Padayon pang gi-validate o gi-backtrack sa Department of Health ang tanang mga konfirmadong kaso sa Delta variant dinhi sa Sugbo. Kagahapon gikonfirmar ni Dr. Jaime Bernadas, Regional Director sa DOH-7, ang presensya sa mas makatakod nga variant sa COVID-19 dinhi sa lalawigan. 19 anaa sa Lapu-Lapu City, unom sa Cebu City, tulo sa Mandawi City, duha sa lungsod sa Sambuan ug duha sa Cordova. Matod niya nga kini ang nakita nilang rason nganong taas ang pagsaka sa mga kaso sa lain-laing dapit dinhi sa lalawigan. Validation kini nga ania na ang Delta variant sa Sugbo. Pasabot ni Bernadas, ang moong variant hayan moabot ra gayud dinhi sa Sugbo kay ang virus mutate man gayud. Ang importante lang matud pa nga pabiling mo epekto ang mga bakuna. With the increased number and the fast transmission the past 3 weeks. So it really validated na we have with us the Delta variant. So ang Delta variant nga na-identify was 32 for Region 7.